Bitbit ang warrant of arrest gikan sa korte o gikan sa Senado o sa usang gironda sa upat ka team sa National Bureau of Investigation, kuyog ang Office of the Senate Sergeant at Arms ug ang mga personay sa Philippine National Police kaganiha ug 5 ka mga lugar kung din ilang gituhuan nga nagtago-tago si Apollo Quiboloy ang ilang giadto Apan. Human sa taas nga oras, pakyas ang tanan. Wala nila nakita si Apollo Quiboloy. Makita sa mga video nga malinawong gidawat sa mga personahe nga anaa sa propiedad ni Quiboloy ang mga law enforcers ug giabi-abi pa sila samtang gituyok sa ilang mga propiedad ug mga lugar. Usa ang propiedad ni Quiboloy sa Samal Island nga girombo sa grupo kaganihang buntag. Makita nga ang security guard anaa sa gaw sa gate ug nagpaabot sa mga otoridad aron pasudlon sa nindot nga rest house ni Apollo Quiboloy. Ila usab giadto ang gimaliog nga Garden of Eden kun ang Prayer Mountain sa barangay Tamayong dinhi sa Dakbayan sa Davao. Abri usab alang sa nagbitbit sa mga warrant of arrest ang naisgutang lugar bisan pa man og gipalibutan kini og tag-as nga mga pader. Ang maginsak pa ni Quiboloy sa Kingdom of Jesus Christ Ministry compound sa buhangin ng Dakbayan sa Davao, mausab ang gihimo mainitong gidawat ang mga otoridad nga nagbitbit sa warrant of arrest og gibisita usab ang Glory Mountain sa Tamayong. Apil sa gipakita sa mga tawo ni Quiboloy ang iyang kwarto nga dunay puti nga moskitero nga tela. Halos tanang empleyado matagad nato nga friendly kaayo sa mga law enforcers ug mainitong gidawat ang ilang mga bisita. Usa ka adlaw ang gihimong operasyon apan ni Anino sa nagpailang appointed son of God ang wala nakitaan sa mga otoridad. Akong gipangutana si National Bureau of Investigation Regional Director Attorney Archie Albao. So, unsay desisyon sa OSSA? We have until tomorrow to conduct operations if there are sightings, no? There were sightings sa Pastor. Then they will have to go back and return to the they will have to report on the service or implementation of the warrant of arrest. Bot pasabot, mo pauli ang mga personay sa Senate Sergeant at Arms bitbit ang warrant of arrest nga ilang gibitbit padulong ug ila pong bitbiton pauli kay wala nakita si Quiboloy. Samtang National Bureau of Investigation of Philippine National Police alunay hangtod karong Biyernes nga itunol ang warrant of arrest batok ni Quiboloy. Ibalik na usab sa Senado sa Biyernes ang warrant of arrest samtang ang NBI ilang ibalik sa korte ang warrant of arrest karong Lunes, Abril 15. Akong gipangutana nganong murag andam kaayo ang mga personahe nga moabot ang otoridad sa ilang lugar. Ug mao kay ang tubag ni NBI Director Attorney Archie Albao. What impression does it give to you? To me? Yeah. It give me two things, no? Una, wala sila ginataguan. Ikaduha, syempre, because they are willing to open everything, wala di Pastor. Unsay pasabot sa alias warrant aron atong masabtan atong pangutanon. What does it mean to be issued an alias warrant, sir? Meaning to say, the warrant of arrest has no definite time to return. It's always standing, it's always active until that time he will be arrested or surrender. Kung alias warrant nang ipagawas, wala na kini expiry kun padayon nga pangitawon sa otoridad si Quiboloy. Sa iyang mensahe nga gipadala sa SMNI niadtong milabay semana, gipasabot ni Quiboloy nga wala siya magtago-tago apan iya lang gidipinsahan ang iyang kaugalingon. Sa makadaghang deklarasyon ni Quiboloy sa iyang mga wali sa iyang ginsakpan, iyang gikumpara ang iyang kinabuhi ug iyang giatubang nga mga isyu sama kang Hesukristo nga kanunay akusahan sa mga Hudyo. Apan daghan ang naglibog, si Hesukristo wala nagtago-tago sa nagukod kaniya. Iyang giatubang ang mga pariseo nga naglutos kaniya. Sa iyang panahon, hugot nga gibarugan ni Hesukristo ang putli ug kalimpyo sa iyang konsensya batok sa mga akusasyon nga gipahid batok kaniya. Apan sa kaso ni Quiboloy nga nagpasiatab nga appointed son of God, padayon kining nagtago-tago ug mihatag pagkondisyon sa iyang pagsurrender sa mga otoridad sa balaod. Edit Kadoay, Newsline Philippines. Stay safe!